Hi, ma'am. Ma'am Vanessa? Oh, hindi na kumating anak. Paano masabi? Si Atik, ma'am. Si Atik, ma'am. Ano ni ba? Si Flor na ko na lang. Asukal na Karina. Among gihato diri. Unsa day mong nibalan ni, ma'am? Ingon siya, di ko wala ko na ako'y lakaw. Kuan manguni asukal man ni Galina, harina. Pero lain ang niabot. Pero ikaw makasi Ma'am Vanessa. Vanessa mamugay. Pero ningon kuan manguni harina ni baw kuan. Asukal. Tama kayo. So nadira ang harina. Nadira sa sulod. Bayaran na nimo. Wala pa naman niya kibayaran. Wala, ma'am. Palpak mo ni si ma'am. So, nadira sa sunod. Abrihe lang. Oh. Di na dyan ka maatik, ma'am. Happy birthday to you. Okay, make a wish, ma'am, and blow the candle. Happy birthday! Hi, Pangga! Kumusta na ka? Belated happy birthday! Late na dyan ni Amo Ingon pa gani nila nga. Unsa to? Better than late than nothing. Unsa to ay? Sa English nito ay. Unta, ang wish na ko nga. Tagaan pa ka sa Tinoo. Taas na tinabuhi. Di ka kuha ni Lord of sayo. Ayahay kang St. Peter. Joke lang. Bitaw, oy. Kanang, namiss lang ta ka na mo, diri, barkada. Ikaw ang barkada nga. Bisag ka ng, kanang, angat man jud mo sa panginabuhi, no? Kanang, taas-taas man jud ka. Kanang, diba? Dato, magkagod, dato, baka bus dato. Ito ka, dili ka magkuan ba? Di ka magpanuko nga mutabang sa kuha sa una. Unta, magkita, makabakasyon nami. Magkita ta. Happy birthday. Thank you. God bless you. More power. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Malungkot ka dahil. Happy birthday. Ay, belated happy birthday kay Vanessa. More Bill to come. And good health and more rest. Say happy birthday. Ilason kayo na yung iro English. Iro, din ko sa Bisaya. Happy birthday. Hello. Hi, Vanessa. Happy birthday. Hello, Ban. Happy birthday to you. May the Lord God bless you always and satisfy you all the days of your life. And ang akong verse lang nga mahatag sa imo makita sa Jeremiah 29:11 na ang iyang mga saad na, for I know the plans I have for you,
plans to prosper you and plans to give you hope for your future. Napakasarap ang plano ng Dios. So, wish lang ako sa imuha nga kanang padayon sa pagpangalagad sa Ginoo ug padayon nga magmalipayon. Happy birthday ulit and God bless you always. God bless you. Bye-bye. Hello. Happy birthday. Happy birthday once again. Have fun and stay blessed. Lahat and sa for the best of them. Marriage. Ka-cute na bata. So, ikaw na lang, ma'am. Nag-traffic na ako. So, unsa may message mo sa imong mga friend? Sa iniwatan na din ha, sa Hong Kong friend. Daghan kayo salamat. I'm so overwhelmed. Kaya misinan ako diri sa layo. Wala gid gyapon ko niyo gikalimtan. Sa Porjo, thank you so much, Jose. You're still always be a friend. You didn't change. You're always present. Send cares. And thank you. And si Ate Milet, si Ian. Lord, salamat kayo. Ikaw dyan. Abi man ako si Inton one eh. Pero, kidding aside, salamat kayo. First time na ako naman surprising yung nani. Pero, even related, touch pa rin ako. Thank you so much sa inyo.